Broadcasting from the third floor of the Amando B. Amatong Civic Center, College Park, Dipolog City, Zamboanga del Norte, Philippines. This is the Andres Bonifacio College Broadcasting System Incorporated. The better FM alternative, AA 92.5. Member, Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Tagna untuk alas 2 sa kahaponon. Kining musunod nga programa, usa ka binayran. Ang tanang pulong, iya lamang sa magsisibya ug walay labot ang mga kawani ug tigdumala ning istasyon. For God so loved the world, He gave us His only Son, Jesus Christ, our Savior. Mga igsoon ko diha ni Kristo, maayong hapon kaninyong tanan. Ang Catholic Faith Defenders Incorporated, ubos sa ministry sa Bible Apostolate sa atong Diocese of Dipolog, mudalit kaninyo ning lanog sa kamatuuran, diin pagatukion ang kamatuuran, ug butubag sa kalibog sa pagtulunan sa simbahan. Ang simbahang Katoliko nga tinukod ni Kristo alang sa kaluwasan. Sa ngalan samahan sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Ani ano sab ang tulumanon nga giuluhan lanog sa kamatuoran nga gipasiugdahan sa Bible Apostolate sa Diocese of Dipolog. Uban sa mga ginsakpan niini nga mga Catholic Faith Defenders. Sa gyapon unang pasiuna kanamo kaninyo among pagyukbo sa atong amahan dinhi sa istasyon ang atong station manager, si Station Manager Jato Pilag. Uban na sa iyang mga kaubang dinhi no sa iyang tibokyo staff sa mga istasyon. Ato gyapong pagyukbo sa atong halangdong obispo, Most Reverend Severo Caermari, uban sa mga kaparian sa mapananglit sa ato yung Bible Director, Reverend Father Ramil Curong, sa tanang mga kaparian mga kauban no, sa dinhi nga sakop sa maong diocese o bisan dili sa maong diocese. Okay, sa gyapon kami magpasalamat sa mga naghatag og suporta, naghatag kinabuhi ni maong tulumanon ang bikaryo sa mga parokya nga gitawag sa pulong mubo Kasigaturgo Olfil o mauni nga musunod Katedral Sikayab Galas Turno Gulayon Ulingan Santa Filomena o among pagyukbo usab pangatahuran po sa among presidente sa Catholic Faith Defenders diri sa Dipolog City Chapter, Brad Nick. Mayong hapon diha nimo Brad o sa tanan no, mayong hapon among pagyukbo kaninyong tanan. Ug karon ang atong tema may labot ni siya sa kanang matawag po ni siya og entrance no sa ingherian. Ang kini bang mahitungod sa bautismo kon bunyag. Atong sayron diri kung tinuod ba nga kanang bunyag alang ra sa mga dagko o way labot ang bata o ato pong mahibaw-an diri nga kana bang pag-administrar anong bunyag dili ba pwede wisikan na lang o buuan kay kadto ra yung itusma o immersion o guban pang mga pangutana may labot ning ining bunyag kung maghisgot ta og pagtulon ang Katoliko mahitungod aning sakramento. So ani gyapon akong kauban diri by the way, ako no, Silbert Dondoyano Sr. o kauban na ito ang atong veterano yun sa tigpandalipot sa pagtuo Attorney Mike Abbas. Attorney Mike hapon. Okay, mayang hapon Brad ug may isang hapon sa atong nagpadayon nga mga kaigsunan nga nagpamati nining atong tulmanon lanog sa kamaturan. Sa gihapon atong gipasalamatan ang atong talahorong obispo uban sa iyang mga kaparian, labi na sa atong Bible Director si Padre Ramil Curong o sa tanan ng mga kaparian sa atong bikaryo
sa Kasiga, Torgo, Olpil o sa tibuok diocese. Mga igsoon, sumasagi gipahibalo na ni Brad Silbert nga atong tema karon may tungod sa sakramento sa bautismo kon sakramento sa bunyag. Dinhi ning punto ha mga igsoon, ang inunta lang ang labing importante nga bahin din kita wala magkahiusa sa uban nga pundok sa tinhuan. Mao kining ang una, kinsabay angay gyud nga bunyagan. O ang ikaduha, sa unsa bang paagi nga ang bunyag pagahimuon. So kani ang importante nga mga bahin dinhi sa maong sakramento. Pero sa dili pa ta moadto diha ng bahina, ato sang ihatag ang labing basic nga kasayuran mahitungod sa maong sakramento. Unsa ba ang sakramento sa bunyag? Matud pa nga gingon nga ang sakramento sa bunyag tinuod gyud nga sakramento nga gitukod sa atong Ginoong Jesucristo. Depende na mga igsoon. Og sa ato sang the Roman Catechism, mga atong Catechism sa mga igsoon, gingon nga baptism is that sacrament in which man being washed with water in the name of the three divine persons is spiritually reborn. Sa Latin pagingon baptisimum esse sacramentum regenerationis per aquam and verbo. So, pinaagi ko no sa tubig o sa pulong din atong sampiton ang tulo ka persona sa Dios, kita mahimong matao pag-usab diha sa atong espirituhanon nga bahin sa atong pagkatao. Yan aton lang ihatag daan ang mga teksto na San Juan 3:5 napo na sa Tito 3:5 mga igsoon. Unya kining maong bunyag nga gitukod sa atong Ginoong Jesucristo bisan pa sa daan nga tugon gi-prefigured na ni kana bang gihulagway na daan sa daan nga testamento. Pananglitan ang katong may tungod sa flood. Yes. O kaning circumcision. Yes, tama ito. Mabasa ito na sa Colosas 2:11, nagisgot na sa daan nga pagbansay sa daan nga testamento. Colosas 2:11 naapod na sa katong ang ilang pagtabok sa Red Sea o sa tabtabok nila sa suba sa Jordan. Nana sa Uswi Kapitulo 3 versikulo 14 o sa naapod na sa Colosas mga igsoon. Colosas 2:11, Ezekiel 36 versikulo 25. Attorney, sa di pa kong padayon, no? Nakay ko may reflection aning kining sakramento attorney ba? Sa imo nang gisgutan nga gi-prefigure na nigali sa daan katong sa ato sa murag na sa suba ba to attorney ang katong dako suba sa Jordan suba sa Jordan dayon katupong tuli niya atong ihatag nila attorney ngano nga kanang tuli prefiguration na siya sa bautismo gawas nga hinuon nga gisgutan na ni Pablo sa Colosas 2:11 nga mao gali na siya fulfillment sa circumcision pag-abot diri sa New Testament. So sa ato nang gipasiuna pud ganina nga buluhaton man sa kanang entrance sa kingdom ato ning mapanag-ing attorney ba diha kanang mosulod gali tag balay attorney nga mosulod ta una na itong buhaton nga manglimpyo sa ta atong ang atong tiil usap atong atong sapatos ba hugaw kuhaan sa hugaw. So mao po ni kay entrance mo ni sa kingdom dapat manglimpyo ta mo nang muna nga bunyagan ta unya katong tuli pud sa una attorney
pagpakita mo po na siya sa cleanliness attorney kung yeah, tulion ka. Yes, but, Sige, attorney padayon. So, mao na ang gitawag nato paghulagway kon prefiguration sa bunyag nga ang katumanan mao ni karon nga atong gibansay sa Iglesia Katolika o bisan pa magani sa bang pundok sa tinuhuan. Yes. Dinhilang ta nagkasumpaki kung kinsabay bunyagan o sa unsang paagi ang pagbunyag. Pero kita naghayusa nga ang bunyag maggamit og tubig. Yeah. Although na po'y uban nga sa pananguban nilang procedure, pero sa ato inamit ang tubig. Yes. Pero in the absence niya ng natural nga tubig o tubig yun ang gamiton, naasay gitawag na to baptism of blood. Yes. Kana pareha na itong mga martyr nga wa pa mabunyagi pero gikan sa ilang pagka-dili pa Kristiyanos, Yes. wa nidawat na sila sa Kristyanismo pero wa pa sila mabunyagi, namatay sila o nahimong mga martyr. Yes. O nasa gitawag og baptism of desire. Ang baptism of desire mao na dako tag tinguha nga unta magpabunyag pero tungod ba kay sa maong lugar labi na sa desierto, Yes. walay tubig, so ang maong tinguha sa tao mao nay mo makahatag niya og grasya nga pinaagi niini mapasaylo ang iyang sala. Kanang wala na ay say kahigayon attorney nga ma-cleansingan o katong pinagis tubig, so naay desire or Yes, katong blood. Mugali ni ang hinumdum ko sa Journey Home attorney sa interview sa converts. Usa sa na akong hinumduman nga testimonyo attorney nga na-convert sila sa Katoliko. Usa po ni attorney nga laom kuno kaayo atong pagsabot anang bautismo. Okay, sa uban pag-ingog bautismo sa tubig ragyod wa nagilain. Na nya kay cleansing man na attorney kung ang sitwasyon halimbawa attorney dawat sa pulong sa Ginoo nga wala ditoy tubig. O niya namatay kay unsa pa to. Di ito malinisan, di ito maluwas. Kay wa may laing paagi sa Pero na siya ang mauntang mong desire. Oo. So sa ato pa yes mao na nga tungod niya na mahatagan siya sa kapasayloan. Ang rason diha tungod kay ang perfect love sa Dios, Yes. o ang perfect love o desire sa maong tao nga iyang gihuptan makahatag o gitawag itong justifying Yes. power. Oo. Tungod po na sa gugma sa Dios. So, Yes. mabasa sa San Lucas Kapitulo 7, versikulo 47, na po na sa Juan 14, versikulo 21. Yes. So, mao na mga igsoon, ang inundalang kalainan sa atong bunyag ug sa ubang pundok sa tinuhuan. Nakaroon niya talagi kung kinsa bagyod ang angayng bunyagan. Mga igsoon, nasayod naman ta nga ang atong mga kaigsunan nga mga dili Katoliko wala gyud magbunyag o dili gyud magbunyag og bata, samtang kita bisan pa og mao pay pagkahimugso mahimo na natong ipabunyag o pabunyagan hangtod nas 12 tigulang. So mao na mga igsoon, so mao na nakapangutana ong daghan nato ngano ba ang atong mga igsoon nga ubang pundok sa tinuan wa may dili man nila bunyagan ang mga bata. Nahibalo ka na Brad unsay hinungdan nganong dili bunyagan ang mga bata nila? Kuan ani attorney sa akong na bantayan gud attorney agi lagi aning mobasa galitag mga tudling sa Biblia nga dili ta modangop og mga otorisado. Ana bang attorney ba nga personal interpretation o kanang authoritative interpretation attorney ba nga ug unsa na sabtan mao dayon na kinahanglan gud po'y bersikulos Biblia attorney nga kung sabton nato makaingon po to dagko na lang di bunyagan kay walihan pa man ay bunyagan so bata di pa man mawalihan nanas sa kanban nanas Marcos 16. Pero ang point niya nato attorney og inanaon ba gyud pagsabot
ang tibuok ko ana wa man gud sabda nila. Kay kadtong dili magpabautismo o ang dili apan ang kadtong dili mabautismohan siluta na sa Dios. Yes. Buti pasabot ang mga batang puya nga dili mabautismohan unya namatay. Gisiluta na dayto sa Dios. Ingon ana ba ang justisya sa Dios? Yes. Kon atong sundon kanang ilang pagsabot. Pero ato ra narong yang tagaan. Bali sa laktot ato attorney, tubag na ko in short atong imong pangutana attorney. In short, agira sa wrong interpretation. Wrong interpretation. Pero sumala lagi sa akong amigo Brad nga kanhi pastor sa usa ka pundok sa Protestante. Simple raman kuno ang tubag yun ana nganong di sila magbunyag og bata. Ano man ato? Nganong magbunyag sila og bata? Ang kanang bata di pa man kuno kahatag og 10%. Di pa man kahatag og tithes. Mag-usik-usik lang kuno sa oras sila ana. Mubalos pala attorney na siguro nga amo day mo bunyag mo bata. Kay kwarta mo de. Ana de. Mo bunyag tag bata kay di pa bisag di pa taga kwarta. Yes. Magbunyag magita na. Yes. Kay mo magina ang inuntalang rason o hinungdan nganong mubunyag tagbata. Pero sa dili pa ta mo adto dito naay daghan nato nga mga kamatuoran nga sumala sa atong doktrina. Ang bata bisan puya pa aduna na sila sala. Pero angay atong timan-an nga ang sala nga ilang ginabuhat dili sala nga buhat nun. Yes. Kundili gitawag nitong sala nga panulundon. Kay di pa man sila kabuhat attorney. Pagoy buot. Bisan pag makabuhat sila unya wa sila buot di po sila malayable ana. Correct. Unya mismo si Salmista David sa iyang Salmo kapitulo 51 bersikulo 11 naapod na sa Isaias 48:8 kining duha ka mga banggaitan nga magsusulat niyon gyud nga bisan pa siya ato apas taguanggan at nakasala na siya o giila na siya nga makasasala. Unsa ba tuapas tiyan sa inahan makasala na. Unsa ba day nanumbag na ng bataan na sulod sa tiyan. So mao na mga igsoon nga kini ang gipasabot ni Salmista David Salmo kapitulo 51:5 o Isaias 48:8 dili ni nagpasabot sa sala nga buhat nun kanang gitawag na tawag actual sin. Kanang ato bang ginabuhat nga sala kanang butantaron mangawata man gitawag og actual sin o sala nga buhat nun. Pero kining sala sa mga bata nga wa pa gani mataw mao ni ang gitawag natog sala nga panulundon. Original sin. Original sin, yes. Pero ang ato lang i-klarohon unsa ba ning sala nga sa panulundon. Yes. Mga igsoon, ang sala nga panulundon matud pa nahimo kining bunga sa sala ni Adan ug ni Eva sa atong unang mga ginikanan o nasunod nato karon ang tanang mga binuhat nga mataw aduna na niya ng maong sala nga panulundon. Ang sa intalang ang salaktod nga pagkaistorya kuan kini bunga o epekto sa sala nga gihimo ni Adan o ni Eva. Ato ning ikapanag-ing Brad aron gyud masabtan gyud nato unsa kining sala nga panulundon kanang nanglitan ang usa ka dato ron usa ka bilyonaryo na siya daghan nga mga kayutaan unya miingon siya sa iyang saop nga moadto man ko sa layo nga dapit ug dugay pa ko mabalik ikaw akong binlan niining akong kabtangan ug uban pa nga mga butang og agi og inon talang
ganti sa imong pagbuhat sa akong isugo nimo o isugo, ikaw hatagan ka na kog 5 ka hektarya nga kalubihan. Imo ni. O kaning maong 5 ka hektarya yang gitudlo sa dapita, iyang gipahibalo ang maong saop niya, iyang gitagaan nga ana ay kahon diha sulod sa maong yuta. Ayaw gyud paghilabti ang maong kahon, ayaw pag-abrihe ang maong kahon. So mao kito nilarga ang maong tao nga dato o adto siya sa laing lugar. Kunya ang maong saop medyo kuan gyud kay siya. Sig pangutana unsa bagyud ang sulod ni ining maong kahon nga dili man paabrihan sa akong amo. So ang iyang gibuhat, wa naman siya kagwanta, iyan na lang yung giabrihan ang maong kahon. Pero wa gyud ay sulod ang maong kahon. Unsa may tumong sa maong dato o sara pagsulay o pagsukod sa sa pagsukod sa iyang saop kung unsa siya mo tuman sa balaod. Ingon ana mga igsoon. So nahitabo man nga wa na mutuman diay, wa nakasala man ang maong saop, ang iyang mga anak nahimong may epekto sa iyang sala. Ngano man unsa ba epekto sa iyang sala nga iyang gibuhat pinaagi sa pag-abri. Mao na tungod na nasuko ang tag-iya o gibawi niya ang 5 ka hektarya nga yuta. Dayon, unsa man lagi ang epekto des mga anak. Siyempre, kadtong 5 ka hektarya masunod unta to nila. Yes. Masunod unta to nila, pero tungod sa sala sa ilang amahan, nawala na nila ang maong grasya. Yes. Ang maong grasya nga gihatag na unta diha sa iyang amahan. Buti mo ipasabot attorney nga ang akto sa paghimo sa maong dili maayong buhat attorney kadto ang amahan. Siya rin pasangilan, way labot ang bata. Way labot ang mga anak. Pero doon na mapanunod sa bata. Ang mapanunod sa bata mao ang kawadon. Ang dili maayong epekto. Ang dili maayong epekto sa iyang sala. Ang kawadon, naghamoy na sila sa ilang mga tudlo sa kagutom. Yes. Tungod lagi kay ila tong masunod to 5 ka hektarya tungod sa sala gibawi pagbalik sa naghatag o wala na nila kadto untang 5 ka hektarya nga ilang mapanunod. Nagahinumdum ko sa usa ka bata po attorney ba nga nagistoryahan ay sa iyang kaubang nga higala po. Naghiskot siya sa iyang kalisod ba attorney. Mayo man kuno sila kay may lang mga ginikanan may trabaho iyang kuan yang paubos yang kagalingon ba ako kay sinanay tatay manggod kuan man nag-usik-usik mo na nagrasugal o unsa diha mo na nga naglisod mi. No, ang mga ginikanan may gipasabot nga naghimo sa dili maayo pero ang bata makapanunod gyud sa sangputanan. So mao na ang pasabot ni mo attorney ng original sin. Epekto. Ang original sin dili ang bata may gahimo ana kundi sangputanan na sa gihimo sa atong unang ginikanan. Yes, Brad. So mao na unsa man day sangputanan attorney sa dihan ang pagkawalay grasya nato kanang gitawag nato grasya nga makapasantos, sanctifying grace. Kay niluwatan ni Adan og iba ang sanctifying grace tungod sa sala nila. Ang sanctifying grace mao nay makahatag nato og higayunan of seeing God face to face dito sa langit. So kung ang bata mamatay, wala diha niya ang kahigayunan. So kay ang bata attorney kay na wala lang itong sanctifying grace. Mo na original sin may tawag na attorney absence of sanctifying grace. So dapat ibalik to sa bata. Ibalik ang so mo nang bunyag kinahanglan sa bunyag. So mao na Brad. So ang bata nakapanulod na sa sala o sumala sa balaang kasulatan nga ang kita kunong tao gikan pa kuno sa pagkabata mahilig na
sa sala. Genesis Kapitulo 8, versikulo 21. Yes. Nya mao na mga igsoon nga ang tanang tao matud pa gawas sa atong Ginoong Kristo o ni Santa Maria puro gyud makasasala. Nana sa Roma 5:12. Nakahinumdum po ko sa kaso ni Jeremias attorney nga giingon di sa Jeremias 1:5 nga napasya sa taguangkan siyang inahan gibalaan na siya. Yes, Subot pasabot kay gibalaan, so to pahugaw kay gibalaan man. Correct. So naa siya original sin. Kay kun kuan pa. Kay kun wala pa siya sala di Hindi niya balaanon. Yeah. So mao na mga igsoon nga ang tanang tao makasasala, apil na ang bata tungod sa gitawag lagi natog sala nga panulundon. O nga ang bunyag usa sa paagi sa pagpasaylo sa sala. Sumala sa buhat 2 versikulo 23 mga igsoon. Kon buhat 2:38. O naa po na sa episode 5:26 mga igsoon. Yes. So ug ato na tong gisayt ko ganiha sa Juan 3:5, gawas kun kita mabunyagan dili ta makasulod sa langit. Yes. Unya tungod niini sa Pinadayag 21 bersikulo 27, walay makasulod sa langit nga bisan adunay gamay nga sala. Yes. Pinadayag 21 bersikulo 27, way makasulod sa langit nga adunay gamay sala. So mao na mga igsoon nga gikinahanglan gyud nga ang mga bata bunyagan kay sa ato nang gingon sa unahan makapapas na sa iyang sala nga panulundon. O katuliging ingon nila nga ang bata kuno dili daw bunyagan kay lagi wa pay pagtuo o di pa makadaig. Naamon sa Mateo 21 versikulo 16 21 nga ang mga masuso mabati na to o makita na to nga pinaagi sa mga masuso nagdaig usab sa Diyos. Masuso. So kung ang usa ka binuhat mabata man o gamay niya mudaig na sa Diyos, pasabot na siya na pagtuo, na siya gihimo. Isa ang pagdaig kung may pagtuo. Kung may pagtuo. Yeah. Pero ang maong pagtuo gitawag na nato og kanang gitawag nato supernatural faith. Pwede po siguro inborn attorney. Inborn faith. Pwede sala. Yes. So, mao na mga igsoon. Lahi itong pagtuo attorney nga resulta sa wari ka ng acquired. Acquired na siya. Nagiwalihan ka. Then ituo. Lahi yes. So, mao na mga igsoon. Bisan kuno dito sa labing gamay, nakaila na sa Diyos. Kinsa may labing gamay? Bata, mo'y labing gamay. Sumala sa Jeremias 6:11. Yes. O kanang Jeremias 31-34 nga ang mga bata mo'y labing gamay o nakaila na sa Diyos. So mao na mga igsoon nga ang mga bata o mga puya pwede gali na padawaton sa bunyag. Yes. O sa daan nga o sa una pa. O sa Biblia. Inon ta lang bisan sa bag-o nga tugon. Naa naman ay pagbansay kanang pagbunyag sa mga bata. Usa niya na kanang nasa katong sa bunyag sa ni kuan man to. Murag tulo ka case attorney katong nagbunyag tibuok Panimalay. Tibuok Panimalay. So, nana sa buhat 16-15. Katong kang Lydia. O apil tong nas prisuhan. Pang Stepanas. Stepanas.
Og yes, mao na mga igsoon nasa buhat 16:33 pod. So by way of implication, attorney, mabasa kanang gitawag Yes, implied. Dili gyud ingon nga litra literal. por litra. Okay, nahinomdom ko, attorney, mo santo pinya silang unahon, labi na tong mga kritiko gyud nato mga pastor, ministro, attorney nga mogamit og reference nga ilang kutlo na tanawa ang pare ni ingon jud nga way mabasa nga nagbunyag og but pasabot sa pare gud, attorney, kay nabasa litra por litra. Pero naay gipasabot sama anang nagbunyag og tibuok panimali, attorney. Siya raw agi bata, attorney. pero granting siguro, attorney, kay wa man ta kita mas tawag man pug subjective kung moingon tag na bata. Wa ko'y video po ng Biblia. Correct. Pero kung moingon po sila nga way bata, subjective gahapon, attorney. So sa inabugado pa, attorney, tabla ta tanan gaw man ta kita kay wa may video. Pero what is important, Fred, naa ang balaod nga ang balaod nga ang tanang membro sa panimalay bunyagan. Yes. So rule nga basta wala mag-exclude og bata bali. Bisan pa tugtan ta just for the sake of argument nga walay bata ning panimalaya. Pero there is the law nga ang tanan unta kung naapay bata bunyagan yun. Good point, attorney. Isa pa, attorney, dili man pud kay nasuwatanan ang truth na may tradisyon. Yes, talaga. Kini atong mga igsoon sa pa ni pag-adapt aning tradisyon nga ang ila kanaram yung mabasa sa Biblia. Sa tradisyon, attorney, kung mabasa tag mga history, church history, mga world history, na magipagbunyag kong bata. Bisan sa encyclopedia Britannica, usa na sa pagbansay. Yes, that during the time of the apostles, baptism of infants is occasionally or was occasionally administered. O gusto ko sila litra por litra nga mga dokumento, attorney, nga na pagbunyag og bata. Basa sila nga diha na dapit sa mga 2nd century mga writings. Yes, pero it does not mean nga diha gasugod. Kundi ila lang na record. Diha lang anong panahon na, pero existing na panahon pa sama atong pagbunyag og tibuok panimali, attorney, nga siya rong wagi bata to. Tibuok panimali to look a case. Nya labot pa, attorney, hinumdum ko ni si Pablo ba to sa katong gaisgot sa buhat 2 sa itong apostol 38 ug 39, attorney, nga naghisgot may tungod sa saad sa bunyag nga ang saad ko alang kaninyo but pasabot sa mga dagko ug sa inyong mga anak children sa King James Version, attorney. Sila pa to, attorney, manudlo mingog kaninyo mga dagko og walay labot ang children. Ilang gisupag ang buhat. Sila hinoy nagbuhat og balaod nga wa sa Biblia. Okay, Rad. So mao na mga igsoon ang pagkakinahanglan nga ang bata bunyagan. So sa pangutana kinsa bang angay bunyagan gikan sa labing puya nga bag-o pa lang na tao hangtod na labing tigulang nga dunay edad 120 nga wa pa mabunyagi, kinahanglan bunyagan silang tanan o kitang tanan nga mga tao. Okay, katong point, attorney, po nga gigamit nilang bersikulo murag sa San Marcos punto, attorney, nga walihan siya sa mabot pa sa patuhuon sa walihan sa siya bunyagan. Kung ato kung tanawon ko ng kanang kasuha, attorney, Marcos 16, mga dagko ato dito. Unya sa ato kung teaching sa Katoliko, attorney, kung dagko kinahanglan gyud walihan. Yes. Sa point nga ang mga dagko gud, attorney, naa naman sila actual sin nga sila na ang manubag. O na nga kung dagko na kay naa na may actual sin, so kailangan walihan sa sila pahibaw-on jud, attorney, nga kuhaon ang salaa kay sila ila man ang kaugalingong binuhatan. Yes. Pero matud pa ni Saint Augustine, kung wa ko malimot, attorney, murag ikaw to nag-share na sa Bible study, ang argument ni Augustine nga niingon siya nga ang bata god wala pa may actual sin. Ang naa sa bata original sin man katong salang panulundon. Nga nitapot tong salang panulundon nga wala pahibaw ang bata, may katarungan nga kuhaon pod nga di siya pahibaw-on. Yes. Diba? It was St. Augustine ang mihatag niya ng maong arguments nga usa lang ka usa ka hustisya. Yes. O usa ka manggiangayon nga buhat sa simbahan. Kung mitapot man ang sala sa usa ka bata nga wa siya masayod, dapat kanang maong salaa
kuhaon samtang di Dili pa po po siya. siya masayon. Oo. Pinagi sa bunyag. Therefore, attorney, katong teksto sa San Marcos nga walihan sa pahibawon sa referido na sa mga dagko. Yes, mo to mga dagko. Okay, liable naman sila sa ilang Correct. actual sin. So, mo to mga dagko nya pamanahon ni sa maon primero ang mga unang mga Kristiyanos ang mga dagko mooy unay walihan. Yes. So that refers to mga adults, Yes. mga walihan. Okay. Unya, attorney, nahinumdum po ko katong ako naman ning gilitok kanina, ako lang i-emphasize pag-ayo ron nga. Ang kinigong bautismo, sacrament of baptism, matud pa ni Paul, iyang gipasabot sa Colosas 2:11-12, mao ni ang kanang gitawag og circumcision of Christ. Yes. Ang pasabot pa nga katong circumcision god kay naman to sa karaan. Tugon. Ang katumanan ana sa New Testament sa ato sa Christianity bunyag na bautismo. Sa ato pa attorney kay ang bautismo mao man ang gipuli atong entrance nga tuli. So at kung tanaw na tutong tuli sa ang pagtuli ba attorney way labot ang bata. Apil, di ba? Bata pagalit tulion mo na yun. Yeah, Kuha na siya. So ang point attorney nga kung apil ang bata sa katong tuli unya kay ang gipuli ana sa New Testament bautismo man so to pa apil pod ang bata. By analogy. Oo. Ba apil gyud ang bata. Oo. So sila lang ang dili attorney tungod sa ilang katong giingon nato attorney wrong interpretation. Diha gyud ta mabiktima gyud ta ng wrong interpretation kung di nata mosalig sa kanang gitawag nato attorney magisterium of the church. So, mao na Brad. Unya kanay pa lang 15 bunyagan. Mao gito atong usa to sa atong mga objection nila. Kinsal tong ang bahitungod sa pagbunyag nato sa mga bata. So mala sa kato na ato nang gidiscuss karon. Yes, sir. Unya ang usa pod o lain pod nga hinungdan nganong dili bunyagan ang mga bata tungod kay matud pa nila si Kristo dako na nga gibunyagan. So dako na sad bunyagan ang mga bata. Unsa ba na hanap-hanap man na nga kakuan nga rason o sa philosophy pa that is a shaky logic. Yes, a shaky reasoning. Tungod kay si Kristo dako na kuno nga gibunyagan, so dako na sad bunyagan unta ang mga alang sa mga Katoliko kinahanglan dako na sad bunyagan. Mga igsoon nya moingon na sila kuno ang nakasunod gyud nakasunod sa tinuod nga bunyag kay dako naman si Kristo dako na sad bunyagan. Yes. Mga igsoon abi atong tanawon kuno kon ato na lagi ning pahimuslan og kwan kay literal maka na inyong gusto di magliteral ta. In the first place pila ba edad ni Kristo nga gibunyagan? Yes. Oo. Nasayod ta. Nga si Kristo gibunyagan nag-edad og 30 anyos. 30 anyos. Oo. Kumusta man ang kining atong mga igsoon nga mga dili Katoliko? Nagbunyag ba sila tanan ila gibunyagan 30 anyos pod? Nagali mga 18 attorney, 16. Correct. Mao lagi na 16, 18, na 20 basta lang na anak kuno ikahatag nga tithes nga 10% pwede nila bunyagan. Basta so kana palang daan sa edad dili tinuod nga ilang nasunod gyud. Nasunod yun. Mag-awaton yun tanan. O tinuod gyud nga awaton. So mapila po ng location na attorney. Si Kristo nagbabunyag sa Jordan. Dito po ta sa Jordan. Jordan ito mabubunyag. Tama naman. Sakto na. Kung tinuod ba gyud nga angay nato gyud ingnon talang sundon gyud ang pagbunyag sa atong Ginoong Kristo kay sila man mayo nang hambog nga nasunod gyud nila kuno ang bunyag ni Kristo. So mao na sakto na ibo Brad nga kay didto man siya bunyagi sa Jordan kani po atong mga igsoon mo adto po sa Jordan aron didto bunyagi unta ang ilang mga bunyaganan. Bro, nahinumdum na ko sa istorya attorney ba nga yun na to'y bata ba attorney ba nga iyang giidulo iyang ginikanan attorney o nga usa ka lawyer abogado ni pasar ko dog bar yang amahan mga edad na attorney taas na ba attorney mga edad na mga 50 oo unya kay agi sa pag-idolo niya siyang amahan attorney nga abogado
maayo, minsan awaton yun ako si tatay. Oo. No, nga nako mo bar og 50 anyos nako. Okay. Aron mahawat yun ako siya. Anong dili man pwede og sa earlier pa na nga edad. So, mao lagi na nga maong pastilan. So, mao na mga igsoon. Kaya ang bunyag ko attorney cleansing. Anong paabuton pa mang dako? Yeah. Ang usapod sa rason nga nung si Kristo bunyaga na tungod kay nasayod ta nga si San Juan Bautista maunay giingon talang giandam sa Dios, giandam sa Amahan nga mo'y mubunyag sa iyang anak nga si Kristo. Yes. Siya na ang gi-assign or gitudlo sa Dios nga mo'y magbunyag ni Kristo. Nakaron pilabay pagkamagulang ni San Juan kang Kristo. Sayod ta nga unom lang kabulan ang pagkamagulang ni San Juan. Bunyag-bunyagan si Kristo usa ka tuig. Pila ba edad pa ni San Juan? Di usa ka tuig ug tunga pa lang. So, forbida. Unya man, bunyag San Juan dito sa suba sa Jordan nga usa pa ka tuig ug tunga. Di mga lomo silang duha. So, ang rason nganong dako na si Kristo kay padakoon una si San Juan. Yes, sa tradition po attorney, ang mobautismo una na sa ministerial nga edad. Yes. Bata pa dili wala pa na sa ministerial. Wala sakto na ba to. So mao na mga igsoon nga og nganong wala bunyagi pa si Kristo sa gamay pa siya. Tungod lagi sa ato nang gingon nga ang si San Juan magbubunyag gamay pa man pod. Padakoon usa. Wala pa pod sa ministerial age si San Juan Bautista to. Simple naman na anta. Yes. So mo na mga igsoon ang mahitungod sa kinsay bunyagan. Karon ani ata sa paagi sa pagbunyag. Correct. Mga igsoon. Dinhita ingon talang nagkasukwahi sa atong mga igsoon nga mga dili Katoliko diha sa paagi sa pagbunyag pod. Yes. Una, ang Iglesia Katolika bisan o midawat midawat sa tulo ka paagi ginamit ang tubig. Una, kanang pagtuslob. Yes. Kanang immersion. Mudawat na para gihimo sa ubang pundok sa tinuhuan. Mudawat sa taan ng pagbubo kanang infusion. Gitawag nag-infusion. Pagbubo or kanasang pagpisik-pisik, sprinkling. Gitawag nato nag-aspersion. Yes. Kaning tulo ka paagi gidawat na sa simbahan. Yes. Pero ang atong mga igsoon dili yun sila mosugot anang buo wisik-wisik ganing sprinkling or gitawag lagi nato nag-aspersion. Yes. Dili sila magdawat. Pouring. Yes. So mao na mga igsoon ang ila kana gyud pagbubo ra gyud. So mao na mga igsoon unsa makaha ang usa ka pangutana atong ibilin. Unsa makay mahitabo lagi? Dayon tay usa ka tawo nga buot na magpabunyag pero naaman sila sa deserto. Yes. So di na lang siya mabunyagan. Okay. Tungod lang kay way suba diha sa deserto. Yes, bro, illogical na po. Illogical bitaw kayo. Pero himo nila nga ang Dios ba nga dili mahimo kung wala gito kanang daghang tubig. Suba. Ang ilamang himuon nga kana ra gyung posible nga mahitabo sa tao, ilang mo ipabuhat po nila si Ginoo. San Lucas 1:37 kini malisod alang sa tao apan dili kini imposible sa Dios. Yes. Kay walay imposible sa Dios. So mo na mga igsoon nga kining tulo ka paagi gibansay ni o gidawat ni sa Iglesia Katolika. Pero ang atong mga igsoon lagi kana ra gyud nga pagtuslob. Pero tanawon nato kung kana ra yung pagtuslob ang gibansay diha sa balaang kasulatan. Yes, attorney. Lisod. Sumala sa atong Siran Brad, Katoliko si Ananias ato naman itong gisgutan. Si Ananias human siya na converted. Ang iyang gibuhat gibunyagan siya. Sorry. Si San Pablo.
Si San Pablo, human makonverted siya sa Diyos, gibunyagan siya ni Ananias. Ya, sulod sa balay, attorney. Sulod pagyud, yes. Ya, nagtindog pagyud, attorney. Nagtindog pagyud. Ya, sulod sa panimalay ni Ananias. Naunya, unsa bay atong bot ipasabot nga si Kristo o ang panimalay ni Ananias adunay sapa o suba ba sulod sa panimalay ni Ananias aron si San Pablo ikatuslog? Ang tubag nila, natoy drum si Ananias. Ayan na to na, di na to na buhato ng, dili na to na ipamatuod ng wala lagi o walay kamatuoran. Drum good. Magani sila kabo niya itong panahon na. Abi no, attorney, sa akong reflection na attorney, kung katong about sa katong ganina atong gisgutan, attorney, sa bunyag apil ba ang bata o dili, kung nganong nakaingon sila goy apil ang bata, agi sa wrong interpretation nila. Correct. Sa bersikulo sa San Marcos. Then karon maura po ni attorney, kay sa atong namatikdan doon na sila gawion po nga argumento nganong maingon sila nga tus maura, agi lagi kuno ng pulong baptiso kuno, attorney, sa Griego baptiso nga ambot pasabot immersion. So ambot pasabot kay immerse tus man, so ang paagi tus maura gyud. Brad, the word baptiso sa akong pagtuon nga ginagmay ra. Yes. Ang baptiso nagkahulugan kinig pagtuslog. Di lang gyud pagtuslog. Yes. Kay paghugas. Yeah, correct. Pag bisibis. Correct. Pag ingon ta lang kanang panghunaw. Kana baptiso na or baptizo matud pa nila. Na sa New Testament kanang kang diglot bitaw. Yeah. With strong numbers and concordance. Na sa numbers 907, 908 o 909. Kung doon na mo'y Biblia nga nga Hebrew, Griego, English, kita kay naaman ta niya na Bisaya, mao na nga ang pulong baptisyo nagpasabot ka na og toslob, paghugas, pagbisip, pagbubo. Sumala sa mao lagi na sa ako nang gisayt sa New Testament by aning diglot nga dunay strong number o concordance sa maong Bible. Numbers 107, 108, 907, 908 o 909 may exo. Kaya na naman good, attorney, nga press na good anang manghugas bata o plato, attorney ba o hugas, ikanang bunyag hugas man, attorney. Atong sila. Kung walay gripo arihang gatulo na anay tubig daan dito sa planggana, attorney, so imong itos mao na lang. Correct, itos lang. Pero kung wa kay planggana gripo ra, di ba pwede hugasan nimo ipatuluan lang. Tulo na lang o bobo na lang. Or kanang bisibis na lang. So, mo po to sa bunyag, attorney, nga halimbawa o walay swimming pool diha, labi na to sa una, wala pa man yung swimming pool, attorney. Yes. O kanang mga mga suba. Yeah. Ini ang Ginoo lagi moon mo, attorney. Dili ta pwede ka bunyag diri kay walay sapa, walay ana may lae sapa. Mabito ato, attorney, ka okay ng tusmaw, okay ang bubo. Depende sa sitwasyon man guna, attorney. Dili na pwede nga kumo walay daghang way sapa, walay kun dili lang gyud ta kabunyag. Imposible. So, gusto magyud nila nga kuan gyud. Ang ilang gusto ra gyud mo'y ipatuman nila sa Ginoo. Mo na di maayo hinuon. Mura bag himuon nila nga ang Dios ba nga kuhaan nila gahom. Gahom mo lagi na siya. Nga di makabunyag yang mga ministro kung walay sapa. Sapa, og swimming pool. Mao lagi nga ang imposible nato mo po'y pagtuo nila nga ang Dios pod ingon ana pod ka imposible alang sa Dios. So mao na mga igsoon nga si San Pablo gibunyagan ni Ananias sulod sa iyang panimalay. Nagtindog. Nagtindog pag yun. Dili ma-apply ang tusmawa na ato. Base na pag maingon nga dasod sa panimalay ni Ananias na isuba. Hindi nyo kumulimot sa akong higalang ayin si Ana, attorney, nga nagkahisgot mi Ana. Huwag yun sila
reaction attorney nga aron lang siyang musulay lusot nga wala lang na sulat ya basi nga naog kuno to ana de wala lang kuno giingon diha Jesus naghimbinto na po. Nana mga igsoon sa Buhat kapitulo 9 bersikulo 17 ngadto sa 8 mga igsoon kanang o katusang naapo na sa katong gwardiya sa prisuhan lagi. Mao gyapon si Lydia man to no. Sulod sa prisuhan. Walay sapa dito, wapoy baril. Siyempre wala gyud tayo sapa o baril sulod sa prisuhan. So masabot nga either giwisikan or gibubuan, basta dili tusmaw kay wa koy daghang tubig dito. Nana sa Buhat 16 bersikulo 32 mga igsoon. Yes, unya attorney sa prophecy pod attorney may tungod anang cleansing nga pag panglimpyo o mga kasalanan attorney gitagna nang gani dili gali immersion ang terminong gigamit attorney diri basahon ko sa Ezekiel 36:25 then I will sprinkle clean water upon you and ye shall be clean from all your filthiness and from all your idols I will cleanse you. Dili ni kanang hugas nga kanang literal attorney nga tubig na maligo ta. Dili kay kasalanan man ang gilimpyuhan diri attorney. Ang pakalimpyo sa kasalanan. Nya og paghugas nga literal aron paglimpyo sa tao, dili ang kasalanan ang ipasabot. Kasalanan man ni so nila ang ipasabot ani. Bautismo ni attorney sa umabot. Yes. Nga ang gigamit nga word sprinkle dili immersion. Nana sa Conrad Isaias siguro na Ezekiel 36:25. Yes. So sakto ang Katoliko nga dili kay tusmaw lang. Kaysa tagna manggali sprinkle manggali gamit nga pulong. So napo na sa Hebrehanon 10:22. Nga mao gihapon. Nga pinaagi sa bisibi sa tubig. Makalimpyo sa atong kasalanan. Yes. So mao gina ang atong gi pasabotin hi mga igsoon. Di ba natoy case pod sa murag nalimot ko sa bersikulo attorney nga kung sabton attorney nga nagbunyag sa usar ba katukaadlaw attorney nya pila to ka buok 3,000 ba to sa kadaghan kung scientific nimo pagsabot attorney imposible ka ito git pangtusmaw to tanan ng inato kadaghanang gibunyagan. So wasig ma-apply to sabot na to attorney nga ma sprinkling siguro to agis yes bada ka buo pa ka yes or sprinkling di amo to perting daghana. So mao na mga igsoon nya karon niapay uban nato lagi nga mga pangutana nga angay sa nato tubagon. Kana lagi nga mao lagi kanang giingon lagi nila nga si Kristo sige nga kanang ilang gingon nga si Kristo kuno gibunyagan lagi ni San Juan diha man sa suba sa Jordan gituslob. So bunyaganan pud unta kinahanglan sad ituslob. Nya ang ilang gibasihan ngano nga kinahanglan kuno nga bunyaganan ituslob mauli ka to nga naa sa teksto sa San Mateo kapitulo 3 bersikulo 13 ngadto sa 16. Ang San Mateo kapitulo 13 ngadto sa 16 mao na kadtong pagbunyag sa atong Ginoong Jesucristo sa suba sa Jordan. Kay gingon man human na si Kristo na bunyagan si Kristo mihawas sa tubig. Mihawas sa tubig o mitugdon kaniya ang Espiritu Santo sa iyang abaga sa dagway sa salampati. So mao ni mga igsoon nga kay mihawas man daw si Kristo. Ang bot ipasabot kay mihawas gikan yun sa ilawom sa tubig. Kanini ang klase sa mga argumento lain na sang pagpakita sa di lang unta nato sa himuon diha sa publiko
Kay usahay mingon man kana si Brad Silbert o kasi Attorney Mike mo manamay man sa uban nga mga kuan kuno mga walay alamag. Yes. Mga igsoon wala man tananamay. Igora nato gipakita nato ang ilang pag-expose sa ilang pagkaway alamag. Yes. Sila ang nag-expose silang kaugalingon nga sa ilang pagkaway alamag o ato na lang klarohon sa ilang pagka-ignorante. Sila may nag-expose. Kita mo'y pasanginlan nga igo raman ta nag-point out sa ilang gibuhat. So kung sayop man gali o di man gali maunta ang atong gituhuan nga mo insister pagyunta sa pagbuhat sa ingon o sa pag himo sa maong paagi sa pagbunyag. Unsa kuno mihaw-as si Kristo. Pero atong hitmanan pagayo kanu sa ba ni hawa si Kristo? Yes. Human na nabunyagi. So di na mao nga ma-apply sa bunyag nga gusto nila nga ipaagi mao ang pag bunyag nga pagtuslog. So dili mahimong premise tong hawas sa turnik. Human naman siya bunyagi. Aya siya may hawas. So katong hawas wa ni labos bunyag. Wala labot sa iyang bunyag. Yeah. Unya gawas pa mga igsoon kanang pulong hawas kuan magina pure gina nga Cebuano. Ang pulong hawas nga sa to pa bisan gani kag mutamak diha sa imong tuhod. Taga-tuhod nimo diha sa baybayon ron o sa baybay mutamak kag taga-tuhod. Mosaka ka diri sa mamala. Yes. Hawas na siya. Kanang mga sakayan diha. Mga sakayan kanang gitawag nato binigyo. Ambot ka og makasabot mo ako mananagat ko. Yes. So ang kanang mga sakayan nga binugsayan. Binugsayan lang. Inag-abot sa mga mananagat haw-aso na gikan sa tubig paingon diri sa baybayon. Yes. But bay pasabot nga kining sakayan nga binugsayan o binigyo tuwa na sa tubig nagagi murag submarino. Yes. Ihawas na pero naaras taas dili na yun gikan sa ilahom sa tubig. Ay ko igna nga naamag yun kita brad nagpuyo mata dool man ko sa baybayon kung nagpuyo nya doon na ko'y mga panagatan unta kaniadto ako hawaso na sa akong mga mananagat ang sakayan ang akong pampbot ilan ng hawason o dalhon diri sa mamala sa taas sa baybayon o sa walay tubig hawas man na ilang hawas pero ayaw ko igna nga ang akong mga pampbot mga submarino nga tuwa nag-agi sa ilahom sa tubig. So dili na ma-apply mga igsoon kanang pulong hawas that is nga inyong kapyutan wa gina usa gina ka laya nga sanga nga inyong kapyutan kadali ra kayo na mabali kanang maong klase sa mga argumento. Nakoy naksilidang nakita attorney nga kanang pag-figure ito giun sa pagbunyag si Kristo sa tradisyon. Pakita sa picture attorney ang tubig tama raman diri sa ibabaw sa tuhod attorney si Kristo gibunyagan ni John the Baptist sa ulo bubuan lang. Correct. Mao man na. O bisan pa sa masalida man sa sine o unsa ba nga mga kasaysayan sa pagbunyag sa atong Ginoong Kristo wa tay makita nga kanalang mga tradisyon o bisan sa mga pictures lang wa tay makita nga si Kristo gituslog ni San Juan. Okay, human na gud siya bunyagi ay mihaw-asa panghaw-aso anay labos bunyag. So mao na mga igsoon nga medyo kanang di lang lagi nato himuong public o ipakita nato ang pagkaway alamag diha sa publiko. Okay, attorney, wala naman tayo igong panahon. Okay, hangtod na lang sunod Sabado pohon. Kini ang inyong mga higala sa Lanog sa Kamatuoran, Silbert Dondoyano Sr. O Brad Mike Abbas, mayon kaninyo daghang salamat ug hangtod sa sunod Sabado pohon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Amen. So loved
Jesus Christ, our Savior, is more. Mga igsoon ko diha ni Kristo, maayong hapon kaninyong tanan. Ang Catholic Faith Defenders Incorporated, ubos sa ministry sa Bible Apostolate, sa atong Diocese of Dipolog, mudalit kaninyo ni. Lanog sa kamatuuran, diin pagatukion ang kamatuuran, ug butubag sa kalibog sa pagtulunan sa simbahan. Ang simbahang Katoliko nga tinukod ni Kristo alang sa kaluwasan. Search the world